Kami rin bahala na juga apil-apil. Apil-apilon ka jud kay jud nay. Pagpudyo dito, dana ka pag suroy-suroy, kami rin maghakot dari. Tapos na naigibadlong ni kay Raga jud kang kapil-apilon ha. turo kasi ba mauhan ni. Nagman siya nga nangahoy ko. Guys, majong buntag. Ako na po ni si Jinverse. Oh! Anira ko na pang tap-tapon te. Para di ta maglisod. Guys, sundang ni Florami ang gigamit mga hoy ko guys, dana si babaw. Kami ni Ate Ruby. Amo nang pangahodyon kay sayang basig pangahodyon ugan ba. Lain madyo na laman ang inaguli na magsibo nami daghang kahoy ibilin. Karong di maglisod si nanay og kanang sungnod. Karong daghan man gadjud kahoy dana. Pangahodyon. Karabog na sa Ate Ruby ang kauban. Nay, ha? Ay paginahinay. Nagdilaman kay wa may pangahodyon sa Cebu. Way pangahodyon sa Cebu, pahimos ko danig pangahoy kay nanguli nag Cebu. Maglingkod-lingkod ra mo ko dito, wa man kuya buhaton. Mas nanay na guys nga nangahoy ko. Hindi ako nung pamauhan. Nasa Tirobe. Tapos na ito asa man kanay. Ikaw mo gumagamit WhatsApp ha? Ha? Adyo kapil-apil. Apil-apil uy. Kami rin maghakot na ng ate. Kami rin bahala na adyo kapil-apil. Apil-apilon ka jud kay jud nay. Pagpudyo dito, dana ka pag suroy-suroy, kami rin maghakot dari. Tapos na naigibadlong ni kay Raga jud kang kapil-apilon ha. turo kasi ba mauhan ni. Nagman siya nga nangahoy ko. Naalag man ko dari nag-init kog tubig man ato ang itak-aw pa sino tumubukaw. Isnak ko na ko Ah, pag grabe mag-snack ko numi. Hinangahoy. Nandito ka ang mga kahoy guys sa mangipangitsa dito. Para ito na laman may maghakot sa ubos. Nandiya. Hakoto na namo. Guys na, arang dagahan na kadyo. Syarog, di mapunog ba yung kahoy. Arang dagahan na pa ning kahudyonon. Pero ni pangahoy guys, kaway init. Kay ganiha gawan-uwan man to ga kana nay taligsik. Aras nanay. To gabug-gabug sa man sin sa gija te tanawa te. Ate. Para gajin si nanay kapila-pilon. Nay, To ah, gabug-gabug ka gija. ato lagi kapil-apil. Ikaw gajud nay, ara gajud ang kapila-pilon. Kaya ra man na mo. Nagtura ka. Padya ka jugas ti namalit si Junjun kay 1,150. Agas. Na mo kuy kalandras bay pero baka lagi sa bagyo. Na para ba to'y gasti? Musiga pa baka hato kayo arong og maapikis na nay ba magas na laman siya, hindi na magaling-haling. Sik na, sinanay sige nagtawag kay na ako ni Uwan. Para bakat eh. Sa atin niabot na si Babaw. Inuwan man, nagtuganay kulimlim. Di pa ni siya kajokuan guys. Gaay, pero gaay ra ni siya kaduga dyan. Manilong sa ta. Manilong sa tate. Samukan po ning uwan na oy. Kanang padaghanan karong unja maghakot na laman ta. Una uwan pud. Ato gani way adlaw. Ilong sa ko guys kay naipit mas nanay. Itatay pawan-uwan ko no. Nari ra ko agi. Wala. Ang bitin magagihanan na makayas gani.
Manilong sa ko guys, kinaitak si nanay. Dali na te. Manilong sa ta. Balik ka sa tanja ug mawa nag taligsik. Ala ka. Ang laki nagagyanan. Nawa naman pagtaligsik te. Nawangan langitay wa may try ko, wa may klaro. Nadagan nga mo ang nakuhang kahoy. Nadalang gipangit sa napadad to ah. Ikatong kamis na naidas nagi dato raman minangohoy datos na iubos. Ang naghana lagi kahulzonon dani guys makabung. Ang daghan ng isunglod ang problema laman ang itakang. Daghan kadyo kahoy pero ugway itakang. Wa nagkuan guys taligsik balik na pukudari. Si ate to na ibabuan. Naghanan ni namo adton. Naghanan ni namo ang kahoy karong dugay mahurot. Kaning nagbalik na mas mayo. Napay kahoy daghan. Grabe na may sin dari ning abot. Sin siguro na yun nilas manang. Sin. Grabe mga kairang daghan na makapuutan awon. Maglibog tagasay atong puniton. Pero mang daghan na. Ay! Anong kunot eh? Ano ko niyon? Pag sipuno nun siya kunot ah. Ninginit naman! Nanainit! Init pero naitaligsik. Halag wire kay maabot man dayo og dakong truck ag moagi. Ag wire sa kuwanti ba? Pisunit. Kay og nay dakong truck mo labay maabot. Batig, pangahoy. Hindi lang sunod. Ano ni panganamon ugan guys hakot. Bilin sana ng sundang dana. Kaya namon sa ni naghakot. Sa atin to pikas guys, sa pikas siya ako dari kinsa to te kuning labay man sa ni naghakot pero daghan kining init na uma na pod sa buntag. Mga kuan na rabaning uban mga gaay na pwede na sila masunglod adyon patong dito pikas mga mahugan ni mga kuan pa to mga buhi pa kung sa ginaganan ganahan ko sang trabaho guys kaya gipaningat ko maadyo kaya sahira mo ko panington gipaningat ko maadyo exercise ning hanggi buat unsa dati habi ko gansa
Ansa man na? Oh, karat lamang ko sige suwagit ni ate. Ansa nate? Ansa man na od? Abi kog naihas. Alam mo kung anong suwagit si ate, kita ko nang sisag. Murag bata dah sa ningi anam-anam mo nupan guys, sakot dari. Kay kuan. Daghana. Jainit na pud. Danira ni na may pangbutang kay anira ni na mo tuptupon. Nami adya ang exercise karon guys, ipaningot kog maadyo. Bisag ang sayang liklihok kun natusod sabay di mangadyo ko panington. Karon gipaningot ko. Nami ba japos pamati ning panington tag maadyo usahay ba? Napakibalikan na to? Idarat mo? Ha? Ito balikan. Ngano man? Kuha sa puta ka ng maway sa taba. Oh, sa tanjar kuno na mo balikan guys diyan hapon. Ato na naman ang panghakoton diyan hapon. Kani namang nadari. Ang mughakot sa kukas Karong gamay na laman unja. Oh, Ginoo ko na. Karat lang pong ating ano ni suwagit ug kalit tabi kog nanihas. Ang lames pamati ning panington ta. Kanang ganan jud ko magliklihok kay kanang mo nang ganan ko magliklihok ba kay hang gusto kanang panington ko. Taman. Natusod sa bay kay naman kaadyo ko panington ug hasi mo ang nakitaan. Daghana naman day pud. Ito dira to nagpanguan taman undang. Andiyan ako na po may magtiwas guys kay init na. Diya, kuha mo to. Ganyan ka man to init kay taligsik man. Daghan na pag amang nakahoy. Andiyan na po may magtiwas ng hapon. Sanay guys nagkaroon sa kamunggay. Naway siya. Wala kang mga kamunggay nga eh. Dari ubos dia, dia may nangabol kami puungan, kami tulo ka gutom-gutom. Ang mga tanom. At ang tanong sa kay. Kung magway dining na impact mga kandiya. Magway dining di ay. Paano man ko karong tuiga? Ang kasada na na. O kanang pasada ba? Mabot na nas. Mamay sulti kong kapitan ni Dulpo, kayo Dulpo diyang mapud at dyan lumboy dyan po doon. Ibig nga dyan sa laman nung kapud mong lumboy kay liwat na laman ni Kuway din yun. Magdulang na. Mamana mo. Padakon na kasada. Mabot na ng kasada sa tingnata di ay. Manos, kamunggal gigi. Kamunggay. Dapat sayang ng kamunggay na yung mga Mahal, di mananong ng buong utro. tangtang. Mananong ng utro kayo nung daris kigi. Tagkuan guys pan katas mga hoy. Ang sinanay pud gina sige singgit. Itabang ito pang sumakot. Nga. Ito din ito po. Tabang nga bakili dito. Yung diyan maramang ka. Pasada na ba? Diyan kamera magkakot ato. Kuto na to naman diyan. Basig na mo ito maagi man naali. Di sa laplin ra. Agaban mga gaay na. Agaban mga buhi-buhi kagaban. Na po ko nakalit yung mga sanga baga nga. Nagpaligya nga katong atang itimanan. Ha? Nagdari. Ato atang itimanan dari. Hara. Na naman to dako-dako dani katong atong na. Halis ha. Hala dia guys. Dagari na agdas sa init ug guban. Ning dali ara lagi ning dako nay katong pangganina to gagmay pa man to sila. Dako na ani. Dara na lang dako ang napupo ni nanay. Narang kadako. Isa bulitos dari tuno imong pinalit. Ikuan. Tiag isa. Tagui na agdas pis init. Napamantoy lain nga dako-dako nang nakita Diyos Tabura na sila. ni Agi. Miss nanay guys. Tapos kamungkay. Kay isagol sa kuan. Hindi ba butangan din. Kamunggay. Butangan karon ni panako. Hmm.
Nor cubes. Wala dapat isa na yun. Ning tago na palidya dia. Dapat. Nang pa. Dia guys. Ang panay. Atara ning pangtimanan kay sunod adlaw pwede na ni nato butang nga gitlog. Isa, kung pa tayo ng gilang. Kuha din ay duha dapat isa Hanon kay. Kuha na nay. Tulo na kabukang nakita nay da. Ado tong ipang tan-aw. Lahi. Dato man to sunahan tong atong nakita nato ra ni silang kaparon para dali ra nato tuoron. Dapat gani pigamay di amrag tudlo. Dito nakita. Yeah. Managto na ni sunod adlaw. Kamu kaya nunggan nga palidya. Namang Gunahan. tinanugan na mo na nay dia gaji dako na nay. Naman. Di ah. Ang tago si Jo. Tulo na dani ko buok. Ajo sa padobin ay kay masayang ni nga tang tinanugan dani. Napaganinay di ah. Paman na sa di udlon. Pat ka buok na dana dapit. Di ay pang 5. Danay. Kamang tinanugan nga palidya. Dari. Mo guys sa mga tinanugan ina ning palidya 5 ka buok dari. Datupod na 7 ka buok to dito na ang giihap. Pwede na nato butang nga gitlog sunod adlaw. Mami kon guys sa lubati. Sabod na Banay kaning mga hinog nay, pwede ni isabod nay. manunok mo na. Panangtangan ra ni. Ang tangon na isabod. Pwede dani ra pud isabod. Wa man. Pamagsuta. Asa man di ni sa motor kung dani ra ngana. Di. Kaya naman. Naman lagi nanurok di ah. Ay, muturok dyan. Si Saday, sagdiliman. Ada na pang mga. Nabitaw nanurok na Kaya idaghan. manag ka na. Balihin ng pagtanong. Kay katong dias nanguha ko danis niya Kaya gihan tong pam. nahapakan mo din po saging. Ano pa mo yung mahinluwi. Na guys, na mga nanurok nga katong ang gibudbud. Na ah. Ang gibudbud katong day nangutan ko des ni Agi ang mga hinog ang gipang butang dana. Mulabong na ninay kay na may mga nanurok. Kakainit-init. Nangutan na pud mi guys sa. Tanong na karlan dyan na dito. Itam na bitong manang Carlan. Kinahanglan mo kung magtanong mo Carlan ay kanang luag na area. Di ba nangyari, hindi ka nga na Kay kuan kuno, lamukon. dughan. Lamukon kuno. Ano pipili kay ito ng pisto gani. Hayog. Na naginot na pud nis nanay guys sa ijang garden. Amang lao dyan. Napabi, pero kumasa ko ang palida. Rame. Makadengog head seat. Kamay na, ngudid na butudid aw, mungang palida. Waday ni julot wa katong pinalit na nga palidya. Wa. Ate naman tong atsaro nang samon taon na to. Awon dyan al mga po ni apil na. Matangan na to gitlog. Ano man? Ay, nay, kikitawag kong ate. Naglawoy miss na nay guys. Ha? Nilawoy na po na mo ang suwa sa paniod to. May nagunon man may gahapon.